So karon kaganihan na discuss naman nato ang contour, lipstick, unya blush on, kilay. So karon we're going to talk about eyes. Eyes eyeshadow. So kuan ni siya guys, kumbaga sa kuan lang ni sa kanang ligunay lang ni siya guys, kaya ang uban pag makuan ang mata sa ilahang mata makaluha-luha. Inana ko first time nagakuan ko sa ko ang mata, makaluha-luha ko pero naanad na ko. So first, normally I use on my eyes, I use black here. Okay. Sa ligunay lang ni guys ha. So, okay. So, this is a dark pencil na akong gigamit. Okay. Normally, nagagamit ko og palette. Ang akong gigamit is sa eyeshadow. It's a palette from Victoria's Secret. Daghan kay siya color. Pero ang akong favorite nga gamiton is black. Asa mo na guys nga ang daghan kay color pero ang gustong gamiton is a black. So next time on my video, gusto na ako i-demo ang in each brand. I have Victoria's Secret, I have Sephora, and then I have China Made. Okay? So, pare-pareho ra sila og result, guys. Wala siya magingon nga sa products nga branded siya. Pero ako, guys, daghan ko gamit nga makeup nga made in China nga ganahan ko. So, ang akong favorito nga gamiton, kabalo ba mo? Black. May gani kay ang Victoria's Secret, gidaghan niya klase ang black, guys. So, dinhara ko, normally, nagabutan ko og black sa ko ang underneath. So ana siya. And then, kinahanglan daghan jud mog applicator kay para dili magsagol ang color. So, and then, try na kog laing color, guys. Try na to ang pink. Okay. Dili pa kay ko hanas pero naghanas-hanas na lang. So ana na siya, and then after that ako na lang siyang i-blend sa ko ang brush. So kinahanglan ko magkuan sa samin na kinahanglan ko og katong isa ka brush. Gamay jud siya. Okay. I-blend na to siya, guys. Na time nga magkakuan
magka hugaw-hugaw ang atong mata, usay magkampat. So, ana lang na guys, mastery is the key. Ang isa ka kuan, technique ana ayaw kahadlok kung masayop ka. Diba? Practice makes perfect. Okay? So, inaana na siya. Inaana lang siya kasimple. Ang ako ang eyeshadow.